Ay guys, nang pupudiri ani mulatay sa ko ani guys. Ay sagsunod ma. Dapat ko diri. Ay sa ma, ay sa. Nggak latay. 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 Hi guys. Miadto mis hunasan. Manginhas mi guys. Uban si Junita. Manginhas mi kay may sudan na pud panihapon. Banta guys. Guys, we're here. Dapat juga may bus na bilin. Ay, ibutang kong tilog. Kuan guys eh. Ay, ibutang. Pero banaw sumpas ungo. Napadere yung ma? Singan. J, di ka maligo, J. Taas, naku pa magdagat. Maligo gani ko. Iwapak ni ko. Dagat man eh. Asa ba yala? Dagan sa ban. Mo na yung pangaliguanan sa una guys. Tunog budi na. Kami tanawa sa dagat na Ito yung mga laglag. Wait, so wait. Nagdagat guys. Bas. Napayo siya balas guys. Wait, tag-iya G. Wow. Katinaw sa tubig. Lapok lang sunahan dan? Ha? Diri ray ko an? Guys, maligo ko guys. Wait.
Dagan nakagwa dyan? Duha pa lang kani. Dalaw tibo bugda ko dong siya. Ay, sis. Nakagwa ka ma? Abay mong kuha be. Singa na na. Litog. Litod. Litod Litod. kagagmay ay. Gagmay kayo. Iyo dang litag kay hiwi. Pada ba? Ana. Ga na mo lihok. Hihit. Pare habis ko tubigan. Liaran niya ay. Mani ugpan guys. Lihok ba? Oh, palihok ka na naman sulihan na daghan di ay. Ikaw mo lihok. Sa. Duha. Bang. Master ka kumama mong ugpan guys. Pwede buyag. Asa ba ko no? Lihok oy. Tingnan sa mo lihok na. Hayra marong tigpamunit. G! Mm. Pwede rin siya kilawan guys. Kaning lawas kilawan siya. Kaning siya mo eh. Pwede gisahon. Kaning alay G ko ano G. Taga na si mama ko. Dagko. Guys, money for man nga guys. Basta muhunas na. Mauli na mayroong tataod guys. Kaya katong na magabi niya. Lalayo-layo pa mong lakaw. Kumama guys, nangugpan pa.